Ay, kakapoy ba ani? Sige, tagsarol ani ba? Kahapon ba kung sinarol ani? Ano lagi nahuman? Kahapon no, dako-dako na kong agi. Ano ko pagtanong ani sa mais o buwan? Kanang kahoy? Para na, sige maluto. Asan sa itong manhod eh? Sige na itong tungko atong payag ba? Kanaing buhat o bayanan, kapadako na lang ito siyang bugan. Pero madagli, itong nagbuang at gutom na bakit ko. Nahan ko madali, kuman niya kung sinarol gari. Sige na rin ba uwan ay na. Galain ang panahon ay. Suking hangin. Na ato kung makatanong. Tanong ba ni kung dili pa ni motoran, motorok na ni una ning agunoy. Kining tambal sa lubot. Bakla. Ini on ko dili. After sa kami kusog kay uwan. Dako kung agi. Oo, abi mo. Kapon ko dili ako tabani pero mo siya. Tabang ko dili. Sa kato laro. 1 hour later. Uyang, uy, di ba gaya? Sana orasa? Balo kay, karon pa ta ka lugar ba kay? Ako maguwang kay, nagsarol pa to dito. Pagpur kay nako kay walay. Magatang yun, wow! Tanto ka na piti magdugaya. Unya na siya mutong haron ni nanak ko maguwang. Sa baa ba to bahana? Tanto tong bahana. Ngari ra gayaw-yaw. Piti ra gamit trabaho. Gayaw-yaw. Sus, simple ra kay sa. Oh my god. Yaw-yaw pa. Alam mo, ayaw ay utong-utong. Kita turun tukong ko to diretso. Sige lang mata, pitawa ng ima sa'yo. Walang ilangay po. Asan man karon? Lagot yung bukata. Balik likos mo, alagiro kay abtan na sa magawa. Matuka na pagwali. Maluka. A few moments later. Ay, ito na bala. Ito uyab. Ito ron. Hindi ko nabot. Kana sa patrabaho, papa, eh. Yun. Yun. Kabuki na. Iyan ako. Ay, kalibangon ko na. Okay, may bakri. Oh my god! Oh my god. Oh, gawas na! Bulan tang nanganak ani 5 kabuk ulo ba dugay kim gawas. Karang kadakog dahon. Yun. Tingnan ni. Baho pantungo. Ala na ni. A few moments later. Hay! Ha! Guba kong adlaw! Wala na abot ang buang! Matuog na lang ko! Labar akong o! Wala pa'y noon, wala akong maguwang. Nagtuog ko eh. Yan ang lungan dyan. Istintahan na. Ayo. Ayaw! Usaman! Oy. Hay! Kana! Dapat suko-suko. Nagamang eh. Oh, pasinggan ka inyo. Balik ko din eh! Likod Ay, Daniel, ko dati. Ay, sigsapot-tapot po. Tao ka eh. Kaniyara ko lang eh. Yatakan ang naon mo. Yatakan ko na ron. Nagsabog galahin na kung tiyan tao si Muta. Hey! Usaman na! Baka mo parang igit! Hing! Di na igit, oy. Sanay! Kuan ba ita? Ita ba Oh ita? my Saan God. ka? Uy! Hungot mo. Hungot. So, hina pa dito ay! Naunsa ko ka! Pwede ram ni itrapo. Alat may mong gikuan! Trapo. Waka kita mga daw-dakon dito! Naunsa ko ka! Pwede itrapo lang. Ay, trapo! Patiran ka karon. Ita ha ba yung ikat? Ano ba tayo makadugaya? Kabalo ka nga! Sabor kay nako ron kay akong ate nagsarol na ito di ka dugaya! Yung ate, asa di ay? Ano ay di mo gana? Awa! No! Nagtuman na! Ano turon? Higayon ni ay. Basta ito makahigayon ta diri. Di ba atong sabot gabi sa'yo? Asa naman ron? Hapit ako alas 12! Ay kagigipatrabaho si Papa lagi. Usang taong ka. Ay kabaw ka Papa. Nagudah gipabuhat. Bahala tanay mo papa! Ako tayo mo una! Di una! Kaya ako Usang taong iyaw! bahala dito pa uli sa balay. Bahala Napatulgo na ito kalibunan. Usang taong ka nga. Okay rin mo ito sa kalibunan mo ito. Oh! Pwede! Bakit tagtungaw dito? So, sadlok mo pa akon! Libago galain akong tiyan lagi. Buwan ay nimpatso siguro ning kaugsuka gahapon ba. Oh my god. Si ate na! Tanawa! Yung sa ulo na asa mo ni! Ako na natuloy ko dyan! Lagi nagkahoy. Mau ka ni pagdali ka ni! Ako! Ay! Hindi ko! Hindi ko! Hindi ko! A few moments later. Wete! Kumala ka dito sa rol? Manatawag sa rol! Nagluan ay! Gutom na po ko! Kumana ko gluan! Kumana! Dito, di ka ron! Kung saan matawag ka? Uy! Sige, mag... Aw, ayaw, di ate! Dira naman! Lingkod! Lingkod, di ara!
Gisahin ko dali tita kay para kuan ba? Relax ba? Relax. Bakit siya man nagkurawara lang na Kay kanang yan ko sa salong ka ko. Kisa ka na! Oh my god. Uy,